Samtang nga Department of Health Region 7 bipahimangno nga bugtong ang Vicente Soto Memorial Medical Center lang ang adunay katakos sa pagpahigan og test pinaagi sa ilang nuclear laboratory. Ano ang report? Daghan man kaayong mangutana no, maghimo mig among testing and nahadlok ko nga kung mag-testing ta as far as Karkar to apud sa Naga and we're producing all the viral particles all over Cebu. Murag I think you can understand no that we have to follow the guidelines in terms of biosafety and biosecurity for molecular laboratories. Ingon ni nakabalaka sa medical expert sa Vicente Soto Memorial Medical Center o galing dunay daghan ang mogamit og mga testing kits sa bisan asa. Gihulagway sa chairperson sa Pathology Department sa VSMMC ang kataas sa risgo tungod kay ang ilang tambalanan lang ang adunay biosafety laboratory sama sa molecular laboratory ug bugtong ang mga medical COVID personnel trained lang ang maka-handle nini. Limitado pa lang ang medical COVID trained personnel sa VSMMC ang mo-handle sa pagkakaron. Ang molecular lab manggod nato sa Soto is biosafety level 2 with biosafety level 3 practices. So this is not the kind of biosafety that we practice in the ordinary lab. Gitata usab ni Dr. Junji Sasola, DOH-7 Regional Epidemiologist, nga bugtong ang VSMMC Biosafety Laboratory ang gitahasan sa pag-handle sa mga kaso sa COVID-19. The essence here is we have evidence. You know, the mayor, we have a real evidence, not just evidence that is based on the stars. Samtang mudagan lang og usa ka adlaw masayra na ang test result ug mamahimong ihatag kini sa direktor sa DOH-7. Gipasabot noon ni Mayor Edgardo Labella nga prioridad ang mga mulupyo sa dakbayan sa test kits apan andam kining ipagamit sa uban. We are the first local government unit outside of the National Capital Region that has acquired this testing kits. Naatay actually atong gikuan atong medtech gani nga at the same time kung naay kanang dengue nga cases maigo na to tanan didto. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.